Lord, wala kanang birthday ron ni Angelo. Wala lang taon may mga gitar kay maura lagi ni mga handa. Salamat kay sa grasya nga gihatag ka namo Lord. Nang Nagaano ni mo bubo nga kinabuhi si Angelo. Atas. Karon mawala na siya sa kalibutan. Oh, ayaw. Tas. Kay sinaw man kini siya Pangilong Lord. Ay, niabot na sad ang among usa ka abot na kumpare sa nga. Lingan. Way batasan mo duol na may kaon. Duol may kaon. Kanang Lord. Nagaaban may mga dako-dako nga grasya para sa sunod nga handa. Handa magkaon sakto na, si Lord. Angelo. Ito na, Lord. O unsa pa magid ha? Unta, Lord, nga kaniya mong pagkuhan karon nga happy me. Kanis kumpare naabot ra wa imbitara puti lang Kanang way na kanang wagi maabot ron. Di ana Oh, say di ana say usa nga niabot, Lord. Magka ko mga imbitar Wala imbitaran. Duol na sad. Hindi na po sa Facebook nga na kay gamay ra lagi kay mong handa bro nganong naam ni nangabot. Wagi mi nagpost sa social media kaya ron wagi makari. Gago. Kaya nga mong handa ginagmay ra. Gamay ra kay ni pila ra gud tay puso ug kuan chicken joy. Ko di ana po usa doon. Sama ni Lord. Bata ba tapulan kayo di masuko. Sige, tapulan na, Lord. Ito subuon mo sika may mata niya. Karon puti kaon mo na. Sugoon pula po. Kani bata aloy. Tapulan na. Yan abot na kalit. Mga botrag kalit. Mura man sila mga iro, Lord. Taw ko na to kung maglutong puso sika rang mata. Mura gyud mga iro, Lord. Ayaw di ba? Oh, na sini abot, Lord. Na. Kani bata ka way Sa ni nga batasan. pertim wasyos. Nangadji pa kay min dasmaga ng pagkaon. Ano agin ni? Wa gid bata San ina. ni eh. Abot kami nag-ibitar, Lord. Kay among handa gagmay kayo. Taha. Sus nagkanagha naman tawo sa ayo. Isam ni. Naapoy ni abot, Lord. Lain na po ni sa labot. Lahi na sad. Kani ba bata ka purti sa patinga suguon mo asin. Perte yo may ni sila, Lord. Sin may Kay paliton. mura mga iro. Kay dali kay makabaho kung nay luto ang silingan. Lord. Mo na sila managad, Lord, nga naikaon. Kung may kaon, may tagad-tagad. Oh, di ana sa ni Suso. Pare nagkaduong na sad. Ay man. Mga na ta. Ana si Munluyo. Ay, nanasad, Lord. Sus. Ay nagpasudla. Isang ni eh. Lord, baong among handa, Lord. Pertirang gamaya. Sus, nanaghan yun sila. Tay dong andito mura magbitak ka na ni. Na, Di dong. saong ganin nato ron. Di siguro, dahon na sa puso itong makaon ni ron. Amat na gini. Daghan na sila, Lord. Lord, dali on ta ni Lord. Kaya pasig mahugdan na, Lord. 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 Salamat, Lord. Salamat. Salamat. Yay. Nanani Amen. mga bataa. Uy. Kay nagdata. Sa amin na silingan. Ayo. Hinay ninyo. Hinay lang, hinay. Wara ba mo Hinay lang. kita? Hinay lang, hinay. Oh.